Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang pista sa adlaw nga natawhan ni Santa Maria nga Birhen, atong langitnong inahan. Gisugda ni pag-popularize nga debosyon or pagsaulog sa simbahan mga 5th century AD. Kay bawo mo pila nay bana-bana nga edad ni Maria? Assignment na ninyo. Bana-bana lang kay wa man gid siya birth certificate nga gihatag. Bana-bana lang ba? So di mo katubag ana matapos ang misa wa mo'y ayo. Mga igsoon, ang pagkatao ni Maria mauna ang signal nga hapit na sad mataw ang atong kaluwasan nga mao si Hesus. Busa suod kay si Maria ug si Hesus kay siya may mipakatao sa atong manluluwas. Busa uban kaniya atong iampo ang kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gid natong mga Pilipinhon. Kita mga Filipinos nga mga devotees kay ni Mama Mary, atong iampo nga doon natay kaluwasan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang dinhi sa atong parokya ug sa tibok simbahan nga unta tagaan sad sila sa kaluwasan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kami Ginoo ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal nga birhen, magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw, maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katauhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giataki na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan. Pusa itugyan sa Ginoo ang iyang katauhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga manganak ang babayeng nagbati, unya ang tananiyang kadugo gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katauhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katauhan, kay ang katauhan sa tibuok kalibutan, muilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadya ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Nakasadya mahitungod sa Ginoo. Siya maayo gayud kanako, maayo gayud kanako. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa tuwin.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug ngandi siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Uban ro nato nining Santos Kamisa ang usa sa mga nagtabang nato dinhi pag ungol aron mulambo isip parokya si Father Ligio Felisarta ang nagbasa sa atong ebanghelyo. Ako ning classmate sa seminaryo, perting buutan na aning paria. So atong pasalamatan ng iyang mama, bago para basang ni Taliwan, nga maoy nagmabdos niya og nagpakatao. No? Bulahan kay mama nga naay anak nga pari nga buutan. Nya mas bulahan gyud si Maria sa tanang babay kay ang iyang gianak mao gyud ang pinakabuutan sa tanan, ang pari sa tanang pari, ang propeta sa tanang propeta, ang manluluwas nga mao si kaila mo hinay ba sa inyong tingog mao si Jesus. Ang Bible, ang atong gisuwat nga Biblia, walay account sa pagkatao ni Maria gikan sa sabakan sa iyang inahan nga kisa to? Kisa inahan ni Maria? Naunsa naman mo nga Ma'am Kayla? Si Santa Ana, ang iyang papa, si San Joaquin. Muna iyang mama o papa, si Ana o si Joaquin. Mga buutan po to kay sila. Niya ang ilang gianak, ang pinakabuutan sa tanang tao, nga mao si Maria, ang bulahan sa tanang bulahan, nga mibunga sad sa pagpanganak o Ginoo, nga gipanagna diri sa atong unang pagbasa nga adunay matao nga kanini ang manunubos nga ianak sa usa ka babae ug mao na ni ang katumanan ang kinabuhi ni Maria ug ni Jesus. Unsa may nindot nga mensahe niini sa atong kinabuhi matag sa ulog nato sa birthday ni Mama Mary. Nga ang ato sa diaing kaugalingong birthday, na ba mo'y birthday?
Gipangutan na imong tupad ko nung mutugan ba sa sakto gyud nga pizza ing na ganing kanus ay imong birthday. Pangutan awa. Kadaghan ra ba nato no mahadlok mutugan sa kanang pizza ba? Kanang pizza nga tuig, labi na ginang tuig hadlok eta mutugan. Okay ra ang kanang pras nako November 24, 1963. Kompleto gina pero imong tupad pangutan ay na nus ay imong birthday. Basig mingon na January. Ana ba? Di gyud mutugan sa pizza kay hadlok sad adtuon. Og di san mutugan sa tuig kay hadlok nga hibaw ang edad. Ayaw oy. Nakaron pila na may edad ni Maria? Bana-bana lang eh. Wa magi-exact kayo. Nanamoy kan? Tubag? Wa gyapon. Sige, padayon lang mo diag pamalandong. So kini di ay atong birthday dinhi sa kalibutan giplano na nis Ginoo. Dunay tumong nganong gipakataw ta. Sama usab ni Maria, dunay tumong ang Ginoo nganong gipakataw siya. Labaw na gyud si Jesus. Unya ra ba ang pagkatawo ni Jesus kuan kayo kana bang misteryoso ba? Gada og problema. Pagkaumol pa lang niya tiyan sa iyang inahan ni Maria, gada nagproblema. Unsa mang problema ha? Namabdo si Maria nga wap-a hikapa ni Jose nga mao ang iyang pamanhonon kay sinayura naman to sila. Wa pa makahikap si Jose ni Maria labi na gyud sexually unya namabdos pagkalisura na matud pa sa tong ebanghelyo ni aksyon in tawag pangluod si Jose mubiya siya ni Maria nga dili magpahibalo sa hilom. May kamo dihang mga naitupad nga laki ing na pangutan ay mong tupad nga lalaki ba ing na og ikaw pa si Jose mo mga sawa kadtong babaeng mabdos ng daan gikanon anak ano be pangutan na ing na og nailaki di ba tupad ninyo ing na ikaw pa si Jose labi na gyud imong bana ing na og ikaw mo si Jose nya mamabdos ko ako nimo ikapa nga mo padayon pa ka na di ba moingog na suway niya buang ka niya di ba patay ka na ako oy lisod oy pero ngano man nga natuman man gyud tungod kay ang gipangpili sad sa Ginoo pulos mga mapaobsanon humble mo na kining atong birthday mahimo ning mapuslanon basta kitang tanan mapaobsanon mo na si Maria champion gini siya sa humility kanabang pagdawat sa kabubuton sa Dios mo na nga ang iyang kuan ang iyang motto matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong o natuman gyud ang pulong sa Ginoo diha ni Maria. Kita sang tanan og magsigi tagtuman sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi iya sa tang dad-on sa nindot niyang plano nga mosangpot gyud og kaluwasan, lawas og kalag. Pareha nang nahitabo karon sa Russia ug sa Ukraine. Nagsunod na sila sa planos Ginoo. Inyong paminaw. Plano bas Ginoo nga patyo nimo imong isigkataw aron maluwas ka? Wa sa takibaw basin kay sa una baya gipamatay biatos Ginoo ang mga kaaway sa mga Israelita. Pero kay si Jesus ang gianak ni Maria mao naman ang katumanan sa tanang panagna giklaro gyud ni Jesus nga ang kaluwasan di ay magsukad gyud sa tinuod nga paghigugmaay. Muna ang sunod na sang kinaiya ni Maria kana yung gugmang way kondisyon. So mapaubsanon siya nga wa gyud limit nga pagpaubos, dawat lang bisag unsa, ang sunod ang paghigugma gyud nga Dios nun. Nya unsa may paghigugmang Dios nun nga gitudlo o gi-practice ni Maria. Unsa man ang gitudlo rasad ni Hesus
Unsa man? Love your Ang una, love your neighbor as yourself. Ang sunod, kanimo ilisod-lisod, love your enemies. Yang ikatulod ayon, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Pasabot, ang imong silingan, himuon imong samas imong kaugalingon. Ang imong kaaway, himuon imong higala. Unya, magpakamatay ka para sa imong higala. O gatos ang lainog sulti, magpakamatay ka para sa imong kaaway. Dili nimo patyon ang imong kaaway, magpakamatay ka para sa imong kaaway. Mao ni ang gugmang Dios non nga gipuy-an ni Maria, gipuy-an ni Hesus og sa tanang mga santos, natuman gyud ang planos Ginoo diha nila. Ikaw noy, lingi ay mong tupad. Ing na andam kang magpakamatay para nako. Ikaw no. Gina. Ay kung pag magsigir mo hinuktok. Oy, importante kay na nga magpakamatay ta para atong isig katao, labi na gid sa kaaway. Ngano man aron di na ta magpinatyanay. Mahunong gining pagpinatyanay basta gusto natang magpakamatay para sa atong isig katao. Huna-huna lang pananglitan imong bana nakasa. Unsa may imong isulti? Pati ako kay nahigugma ko nimo. Nakasa siya, pati ako kay nahigugma ko nimo. Nya imong bana kay bisag nakasa, nakaamgo man sad nga andam siyang magpakamatay para nimo. Moingon sa siya, ako lay patya kay nahigugma sa ko nimo, bisan tuod og nakasa ako, pati ako. Nya di man sa kamo patay kay ika may magpapatay niya. Kinsa may mopatay ninyong duha? Kinsa man? O di mo mga matay. Pero ingno nimo imong bana, usba niyang panuwaya ka, patyon tagyog ka. Maingon sa imong bana, unhan ko din panuwayang dako. Matug di patyon ko na laning daan kay og di ko ni patyon. Ako'y mamatay ani. Porting pinatyanay nato. Mauna na ro atong katilingban, porting pinatyanay. Kay pulos man dili gustong magpakamatay. Pero pulos ta gustong magpakamatay, away mga matay oy. Nakuha ninyo? Ay, klaro ninyo. Mauna, ang birthday, musangko gina sa kamatayon. Si Maria, nisangko Diyos kamatayon. Ang pagpakatao niya ni Jesus, nisangko Diyos kamatayon. Pero ang ilang kamatayon, para sa kaluwasan, sa ilang gihigugma, nga mao ang katawhan. Kita sa dunta, nag-birthday man ta, daghan na magidinhi mga tiwasunon kay naong hapit na sad mo mga matay. Ako sad hapit na sad ko ambot niya akong classmate og kinsa mauna na mong duha manghod man ni kay nako mga 12 ka tuig man siguro akong pagkamaguwang ni akong classmate kanang mga matay kita pero kanindot unta nga mga matay ta nga nagtuman sa planos Ginoo sa atong pagkatao aning kalibutana, no? Last na lang lingi sa imong tupad. Katapusan na ning lingi ha. Basig ugma wa na diya sa imong tupad, no? Ingna siya ba? Ingna ato nang tumanon ang planos Ginoo ha. Okay. Hangyo siya ba? Ato nang tumanon ang planos Ginoo. Ana, ora na siya gud. Simple ra kayo. Pero nindot kay nag-epekto basta ang ato nang paningkamot matuman ang planos Ginoo. Niadto mga 1995, moto'y katapusan akong set og minyo sa akong katapusan sang uyab sa wap ako musod sa seminaryo. Nya adtong panahon na hot na kayo mis among pagpreparar nga magminyo na gid mi. Nya ning kalit og sulod ang kanabang disturbos kasing-kasing nga gusto kong magpari. Porti na kong hilak ato pila ka buwan akong hinilak kay di ko gusto magpari pero gusto sa kong magpari ganaan na ba kay nanagod ko'y pangasawunon
Ana, naminaw ko sa Ginoo, gihilak-hilak kami kog maayo, o gitan-aw nako hain man ang mas makaluwas sa katawhan. Kanang dako-dako kog maluwas ba? Ang pag-alagad sa simbahan, isip minyo, o ang pag-alagad ba sa simbahan, isip pare. O sa almost 1 year na kong pamalandong, gikan sa 1994, nga rin 1995, nakahuna-huna ko nga mas dako kog maluwas basta magpari. Mao nang nagpari ko, ambot maluwas baka mo tungod ani akong pagkapari. Abangan ang susunod na kabanata. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, sa pagkatao sa atong mahal nga Birhen Maria, nakita na nato ang laraw sa Dios sa kaluwasan sa tanang katawhan. Busa, idangop nato ngadto sa Dios ang atong panginahanglan diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa walay kukahadlok magsangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo modangop sa Ginoo nga nagpakatao aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong ihatag sa tanang inahan ang gugma ug pagtahod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pag-ampo ni Maria magkabig kanila nga misalikway na sa pagbansay sa ilang pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kalawato nato si Jesus diha sa Eucharistia, isip Dios nga uban kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nangamatay makaangko na sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo diha sa pangama sa bulahang Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So pwede mong mo-offer karon sa inyong mga formal offerings na may mga sobre diha o gusto mo mulinya lag duha ka linya sa taliwala.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, magtabang unta kanamo ang pagkatao sa imong bugtong anak, aron siya nga sa pagkatao gikan sa birhen wala makapatkubos hinunua nakadugang sa hingpit nga kasantos sa iyang inahan, diha sa pagpalingkawas kanamo sa among kasalanan, magahimo nga makapahimuot unta kanimo ang among halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay makalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, maglipay unta ang imong simbahan nga imong gibusog sa balaan nga mga misteryo diha sa iyang pagsaulog sa adlaw natawhan sa mahal nga Birhen Maria nga alang sa tibuok kalibutan mao ang kalauman o banag-banag sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkods makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag ros mahal nga birhen nato mao ang kaluwasan niya. Mahitabo ra ni kung sama ni Maria ato sang tumanon ang plano sa Ginoo sa atong pagkatao dinhi sa kalibutan. Magpaubos ta kanunay ug maghigugmaay kanunay. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga nahigugma nato og mialagad sa ato karong misa didto sa gawas dinhi sa sulod. Ang atong mga ministries nga tanan ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kaayo. Salamat sad sa naghimo sa formal offerings nato karon misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Henry o si Mrs. Bibi or Bibang Munisit. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang atong konselebrant karon. Layo-layo gini siya lugar. May gani kay nasuroy dinhi before siya muuli ngadto sa Luka Balamban sa iyang parokya. Ning hapit sa siya diri aron muduyog kanato si Father Ligio Felisarta. Salamat kay classmate. So, mga pipila ka mga pahibalo na karong adlaw doon na sa tay misa para sa mahal nga Birhen karong 12:15 unya na atay motorcade karong alas 4 sa hapon. Nya alas 6 sa gabi mao ang atong high mass para sa birthday ni Mama Mary. Nya mao gihapon kinsa tong mutambong magdagi hapon tag mga flowers og special love offering para sa birthday ni Mama Mary aron atong ihalad panahon sa misa. Salamat kaayo sa ato sang update sa atong mga slots. Naaman taroy special slot para ni Mama Mary kay mag-feeding taron, misa og feeding sa tanang mga kapilya sa tanang mga elementary schools dinhi sa atong parokya. 5 man ni ka elementary schools dinhi Simeon Ayuda, Lataban, Tabla, San Roque ug Santa Cruz elementary schools. So pasalamat as mga teachers nga katikista nga ni-facilitate niini ug sa mga nagluto sad sa mga lugaw para i-feeding niya. Ang atong gibaligya nga slot ani nga gitawag natog Big MM or Birthday Embrace and Graces of Mama Mary, 2,000 ka slots nga tag 300 per slot. Ang atong halin as of yesterday ning abot pa og 957. Nya napay 1,043 nga nahibilin. So atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Nya kay 1,000 pa man ni 43 aron maka kuha-kuha kita sa atong budget ato ning ilahos og baligya hangtod sa Domingo kon di pa mahurot. Pero mahurot na ni ugma hunong na lang sa dayon, no? So ato ilahos hangtod sa Domingo, pasabot pwede mo pledge or mo saad sa mahal nga Birhen nya adton las Domingo ninyo ihatag okay ra gyapon na. Pero ato tan-awon og kanus ani mahurot ato ginihot don. Unya ato sang pasalamatan ang namalit sa atong slots sa DOPS para sa atong pagtukod pohon sa atong kumbento as of yesterday na ang atong total nga halin sa DOPS niabot na sad og 4,273 slots unya 50,727 slots pa ang nahibilin tag 1,000 sad ni per slot.
Sige, atong pakpakan ang namalit gihapon sa tumbok. Salamat kayo. Ighuman sa misa, na ating alilugaw dihas gawas. So, ganahan mong muka og lugaw, ayaw mong lakaw, nga di magdag lugaw. Sige, manindog na ta. Kaming duha ni Father Ligio mo imuhatag sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Karon atong awitan ang mahal nga Birhen og happy birthday. Tanan, tukar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Paspas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy to you. Pila na rin edad sa mahal nga Birhen? So, bana-bana nga siya na iyang gipakataw si Jesus, iyang edad 15 anyos, 15 years old. Muna'y bana-bana, niya nga to sang gigamit rong kalendar, nagsugod sa ni sa pagkatao ni Jesus. So, 2022 plus 15 mo na'y bana-bana nga edad sa mahal nga Birhen Maria. Isinggit natos makatulo, Viva Birhen Maria. Tanan, Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Mangluhod ta para sa atong pag usalotaris.